ako gyung personal nga nahimamat ang Santo Niño. Sanglit aduna na may daghan kaayong mga istorya nga girecognize pod sa Cebu nga naay mga pagpakita niining batang Jesus, niining Santo Niño ngadto sa pipila ka mga tao. No? So nakadugang hinaot kini akong kasinatian mga igsuon magdugang sa mga istorya mahitungod sa pagpadayag sa Santo Niño. Magsugod na ta Kuya Serge, no? Kay taas-taas magid ni mga igsuon. Atong March 26, 2017, gikan ko gamisa sa San Roque Chapel diri sa Barangay Sikayab, Dipolog City. Ang akong service ato nga panahon motor single, no? Dayon ang akong misa ato alas 8:30 sa buntag. So that was Sunday. Sunday kaayo mga igsuon, no, hayag kaayo ang adlaw. Dayon human sa misa, naaman sila'y pamahaw nga giandam. So namahaw ko o medyo nalangan ko gamay kay makikistorya-istorya pa manggod ka sa mga tao dito. Kapilya sa San Roque, no? Sa Sikayab, Dipolog. Dayon medyo na late na ko gamay. Ang next na kong misa alas 10. Dayon medyo nalapas na gyud siya ko. Medyo nalapas na gyud siya mga 5 minutes. So nananghid ko nga mulakaw na. So undeniably sultian ta mo mga igsuon, medyo nagpaspas na gyud ko gamay. Nagdali na gyud ko gamay. Mauto nga nagdrive ko sa motor. Pag abot na nako sa hapit na unta ko maabot sa sunod na kong misa, kaya naamang ko yung misa lagi alas 10, dito sa ospital sa Zanorte, na disgrasya ko. Natumbling ang motor kay dili di ay even or level ang simento sa Picas Lane. Kay ang Picas Lane di ay gibutangan og asfalto. While ang Picas agkaraan pa. So gaburot ang sa tuo. Dayon ang ligid sa motor duha ra ba gyud na. Kung mawala imong balanse, tumbling gyud ka. Dan ako medyo nagdali ko dayon hinay ang auto nga na akong gisundan. So normally wala man puy enkwentro, safe kaayo untang mo overtake. Then kusog man basta mo overtake ta mga igsuon, medyo mulubag man gyud ta gamay, no? So di kusog gyud ko. Unfortunately, pag bawi na nako, niuntol ang motor. Dito ko naka-realize, dili di ay level ang karsada. So, dito, natumbling yun ko. Medyo kusog yun ang pagkalabay sa ako. Dayon, unfortunately, wala po ko naka-helmet. Tig-helmet yun ko mga igsuon. Tig-helmet yun ko. Na-timing lang, ni-decide ko nga dili sa mag-helmet kay ang akong helmet nanimaho. Kay wa gud ko'y buhok. So, singot man gud na. Singot na ko. May tatog na buhok kay ang singot na ara nas ilalom. Wa man ko'y buhok di ang akong singot lahos na sa helmet. Baho gyud akong helmet. Baho gyud kaayo. Then maulaw ko nga pag hubo nako dito sa kapilya, manimaho gyud akong ulo. So maulaw tas mga tao. 2017 ha? 17, March 26, 2017. Na timing natumbling gyud ko mga igsuon dayon. Kusog ang pagkalabay. In fact, ang ingon tong mga habal-habal nga mga driver, katulo ko natuyok sa kakusog sa labay. Katulo ko natuyok. Dayon, ang unang nadapat nako ang akong duha ka kamot. Nagdungan gud sila dapat. Maotong, ang ilang bali, pariha. Ang sa akong wala, nabali ang diri dapit sa wrist, no? Kaning dapit sa relo. Kung asa magsuot kag relo. Sa pulsuhan? Pulso. Ang diri sa akong tuo, diri ra dapit babaw, no? Diri ra tunga-tunga sa siko ug sa pulso. Klaro bitaw kayong tahi paradox, no? Naitahi gyud, no? Medyo nagburot na gani ang ulat, no? Kay buhi kaayo ang ulat. Abi nako, pero wala nako kabaloon siya nahitabo ko. Siguro sa kakusog sa labay, ang akong duha ka kamot, wala gyud siya kapugong sa akong lawas pa. So natuyok na pug ko.
ug naumod ang akong nawong. Mao nang kining akong right nga nawong mga igsuon, kining dapit sa agtang, na-crack ni, naliki ang bukog ani. Then kining akong aping, ang bukog niya nalubong gid siya, so guba gid ang bukog. Mao nang kining akong kamot, kaning duha naa ni stainless. Duha ni ka metal, tagsa gid sila puthaw. O kining akong nawong naapod ni puthaw, kaning titanium. Titanium. Mo nang karon naa ni siya iputhaw akong nawong karon. Naiputhaw kay gibalik ang mga bukog nga nangaguba, no? So mao to mga igsuon, dito ra po ko gi-admit sa ospital sa Atbang kay sa tungod man gid ko sa ospital sa norte na disgrasya. O pag-abot na nako sa kwarto, dito na nako nabati ang kasakit. Ang kasakit. Kanang sakit gyud kaayo kay ang imugong bukog naputol ba? Nabali gyud ba? Di bitaw ingon nga na-dislocate lang, nabawog lang, kundi nabulag gyud sila. Kanang giaswat ka Brother Dags, mabati pa nimo to wala na. Wala pa kay bag-o pa mang na-disgrasya. Nawadan gyud pa nimo dito. O mga 1 minute ra pod. Okay. 1 minute ra pod. Kay nakamata man ko kay gihayang man ko nila kay ang ending nako nagkulob man ko sa tuyok nako. Nagkulob man ko so gihayang ko para di daw siguro ko malumos or unsa kaha. So nagdugo akong dalunggan ko. Dugo gyud akong dalunggan. Agas gyud ang dugo sa akong ilong ug dalunggan. Diri sa right part. Pag abot sa ospital dito na nako tung naan ako sa kwarto. Dito na nako nabati ang kasakit. Nga nihangyo ko sa mga nurses nga ihurot na lang nagtuslok ng pain reliever. Then niingon sila nga, padre, di man pwede kay ang imong kidney po'y magantos, no ana. Pero ako na lang gyud tong hangyo kay sakit gyud kaayo. Then dito na dayon ko nagsugod og hilak. Dito na dayon ni sulod ang ako ang kasakit na sa emosyon, sa spiritual. Motong kutob sa nay mo bisita, katong hapuna. Muhilak gid ko. Ug ang ako ang gipakaubos na nako ang akong kaugalingon ato nga time. Niingon ko, kutob sa nay mo anha, moingon dayon ko nga wala na. Nabali akong kamot. Katong pagbisita nilang bishop, hilak kog ayo, bisita ang mga pari, hilak kog ayo. Niingon ko nga wala na gyud akong kamot. Di na gyud nako magamit, di nako makamisa. Kana bang gauna na akong nahuna ba nga, wa nako inutil nako. Pirti na nakong hilak mga igsuon. Sakit sa physical, sa emotion po nako nagsakit. Dayon pagkagabi kay kinahanglan magyud kong tabangon, no? Nihangyo gyud sila nga dalhon ko sa Cebu. So pagkagabi gisakay ko sa barko. Dayon kay naa may pain reliever, no? Murag ang akong una-una, murag galutaw pa gyud ko kois. Murag wala pa gyud ko katugpa ba sa akong consciousness. Kanang wa pa ko kaalimad-mad ba nga muna ni nahitabo. Murag katunga pa gyud sa ako ang consciousness ang naa ba. Pag-abot na sa Cebu, didto na nagsugod ni ang ako ang depression. Ako dili gud ko taas og BP. Wa gyud ko sukad. Wala sukad ni taas akong BP. Bisag unsa nako kahago, ka-stress. Normal gyud akong BP, but didto sa Chongwa, didto na nagsugod og taas akong BP. Pirti na nakong reklamo, hilak nako didto. Ilabi na katong di pa gyud masaksak ang dagom kois. Kay di man pwede saksakan akong kamot kay gisiminto naman . So didto stiil, sus nagproblema sila pangita kois dako kayong dagom. Tanang nurses nga mga maayong laki didto, mga maayong tao, gipangsulayan gyud akong tiil kois. Dito ni taas akong BP ug dito ko nasuko ba kung dili mo sigurado ayaw ninyo isaksak. Kay kapoy kay nang dili lalim, gakurog na ko sa kasakit dire. Gahuna-huna pa ko gapitik-pitik pa ni akong duha ka kamot kini akong naong gapitik-pitik pa sa ilalom sa kasakit. Ini pang praktisan akong tiil. Kay kanang pagsaksak ko is di bitaw ma-shot. Ibalik ko na pud ibot kay di lalim, impierno gyud, impierno. Ug didto mga igsuon katong ura na kog nakamata na gyud sa realidad ba. Katong nahuman ako opera ana dayon pag-opera pag gyud ko is naa pag gyud nalimtan ang doktor. Motong pagkaugma gibalik ka na pud kog opera, another session na pud. Di gyud lalim akong kasinatian mga igsuon kanang impierno gyud makaingon gyud ko abi ninyo katong naa nako didto gahigda
ako bigyong gibasol ang Ginoo. Mm. Ako yung siyang gibasol, ako siyang giingnan nga, Lord, nganong ako may nadisgrasya? Nganong dili man tong mga batanon sa mga karsada, Lord, nga mga kun magpadagan sa ilang motor, pasikat, kulang na lang muhigda kun muliko og mga kurbada. Lord, klaro kaayo, Lord, nga nagtinarong ko sa akong pagkapari. Dayon, Lord, Domingo to, hayag kayong adlaw, gikan ko gamisa, padulong ko magmisa, Lord, kanang misa imuha man na, gibilin na nimo namo nga among tiwason, aron maluwas ang katawhan. Then pari ko nimo, Lord, imo kong giordinahan para motiwas sa imong trabaho diri sa kalibutan. Usa ko man ako pagtiwas karon ani nga nadisgrasya ko. Then wala pa ko kabalo, kois, mga igsuon, wala pa ko kabalo kung asa padulong ni akong kahimtang. Kung magamit pa ba nako akong kamot, no? Kanang gahuna-huna gid ko nga di nako kamisa. Inutil nako. Daghan kay sumunang ako na nisamot ko ka depress. Dayon di pa gyud ko ka kalihok kay kanang di ko ka hungit kung gusto kong mukaon. Then gutom bitaw ko, then mag-agad lang ko sa hungit bitaw. Then di ko kagamit sa akong kamot. So daghan kay gapatong-patong ako ang kaguol. Dayon mulibang ko, mag-CR ko. Di po ko kailo sa akong kaugalingon. So ang akong manghod, akong mama muilo na ko balik, no? Bisag tigulang na nibalik gid ko sa pagkabata. Mo intay ni kuot sa akong lubot didto og niilo nako. Munang balik gid ko sa kanang nagpatong-patong gid siya, ko is. Gapatong-patong dayon di po ko kapahulay kay daghan kayong bisita mo adto didto. Sige kog interviewhon, sige kog istoryahon. Di ko katulog mo nagapatong-patong yun ako ang kasakit. Dayon kato mga igsuon, dito na pag humana tanan, humana sa opera, niingon ang doktor nga ayaw sag uli sa dipolog. Ayaw sag uli sa dipolog kay mubalik pa man ka dinhi kay tangtangan kas imong tahi. Tangtangan kas imong tahi. So ni decide me kay mahal magyud ka environ nun ko. Nagpasalamat gani ko no nga na ay ako ra pong paryente, si Doktora Ines, no, Saile Rama, maog yun nangita og doktor, no, nga mo'y mo assist nako. All in all, unom gid sila ka doctors. Lain-lain gid nako is gadil nako anesthesiologist, ophthalmologist, kaning ENT, no, orthopedic surgeon, tanan-tanan no na pulmonary kay gihubak man ko kay hubakon gukudaan. Gihubak ko dayon naapoy nagtan-aw sa akong ulo kung naabay blood clot. Mga igsuon milagro kaayo. Negative ang resulta sa ako ang kanang sa wala ko'y blood clot. Wala ko ga helmet. Pero abi ninyo siya nakasalbar nako. Kato magumpag misahan nako. Nag-backpack ko. Ang akong backpack kay baligduha man kamisa napuno pud sa kaigsutana. So mootoy murag kutson nga maoy nitabang sa akong likod nga di ang akong ulo di madapat sa simento. Mao nang diri ra sa nawong nako sa atubangan mo'y nadusmo kay kun wala pa ko'y bag ato ko is bunal akong ulo gyud. Patay gyud ko diretso. Patay gyud ko diretso. Brain dead. Matay kay negative man gyud ang blood clot. So ang nakasalbar nako nalumping gyud akong chalice. Okay. Mga gamit na kusmisa wa gyud na maunsa. Bisan akong sudlanan sa bino og tubig, wa gyud na mabuak, wa gyud na maibot. Mao gyud ni luwas nako, guys. So ginaluwas gyud ko dayon. Mao to nga ni decide me kay mahal kay bayron nun guys, may gani libre ang tanang doctors. Libre gyud tanang doctors dito. So nakabayad gyud mi all in all, hapit gyud mo 500,000. Og dito ko natandog mga igsuon kay gibalitaan ko nilang mama og ni papa nga mga tao sa dipolog ug dapitan kutob sa nakabalo nagtabangay gyud sila og tigom o kwarta para ipadala aron matabangan ko. Natabangan ba gyud ko. Dako kaayo og abot ang kwarta. Nga igo ra kong gibayad dito sa ospital.
Hapit gyud mo half million ko is, Mm. no? Hapit gyud siya mo half million. 400,000 gyud tanan. So, niingon ang doktor nga mo discharge na mo. Pwede na kang magpakaayo sa gawas kay mahal ka idiri. Mahal ka idiri. So pangita mo, wa man pud mi parente ko is. So dito mi ni decide sa gipanag-iyahan sa simbahan pud sa Cebu kanang Patria des Cebu, kanang atbang sa katedral sa Cebu. Mao nay pinakabarato. Dayon kun pare ka, mas maka-discount pag yun ka. So dito may mga igsuon na nagpahulay ko dito for 2 weeks dito. Dayon dito mi sa room 12 or room 11 ba to. Dayon kanang room 12 ko is dead end na na. Dead end na na. Wala na'y mulabay kayo. Last room na to. So dayon kung muadto ka sa room 12, muagi ka sa room 1, 2, 3 taman 11. Walay laing hallway dito ko is. Dito gid muagi tanan. Room 12. So dead end na mi, wala na sunod na mo. Ground floor ba na siya? O ground floor na siya. Wala may second. Ana Yes. sila second floor pero dito speakers. Okay. Dayon karon usa ka hapon ni ana. Abi ninyo mga igsuon na depress kay ko ato kay makaingon gyud ko. Mautoy peak sa akong depression. Mautoy peak sa akong depression. Kay pag abot na mo dito, gisapot-sapot na ko kois, mga igsuon kay ang kwarto tungod sa kabarato walay TV. May na lang unta nga naay TV kay mauwat-uwat ba. At least ma-entertain ko sa salida, mawala akong paghuna-huna sa kaugalingon. Hindi pag ko kagamit og cellphone ato kay akong kamuti lagi magamit. So magtanga ra gyud ko kois. Pila nagko kaadlaw gatanga, no? Gatanga ra gyud ko so gisapot ko munang sige kog pangagho. Sige kog ginhawag lawom then silang mama sige nagbadlong na ko nga Jun undangi Jun kay sakit kay paminahon. Sakit kay paminahon sa among kabahin, sakit luoy kay ka. Sige kog ginhawag lalom nang sige kog ana ba. So nakaingon gyud ko na ako at that moment sa tuktok, sa peak sa akong depression. Karon usa ka hapon ni ana ang naa sa kwarto si mamag si papa ug ako. Malinawon to nga hapon, gahigda ko, mata ko gahayang ana, gahangad ko sa ceiling. Dayon ang akong antipara, guba man to pagdisgrasya. Ni decide mi nga dili sa ako magpataod og antipara kay basin unyag mausab ang akong grado kay nagguba man akong usa ka mata, na itom man ni kaayo, na itom, napunduhag dugo. So, then ako na ako'y daot sa mata. Kung hubuon ako ni akong antipara, di gid ko kakita. Di gid ko kakita. Hanap gid kay na mo nang useless kaayo kumutan og tao kung wa ko antipara. Hindi ko kita sa naong taas ko grado. So wala ko antipara ato. Dayon usa ka hapon ni ana nay nanuktok sa kwarto. Nay nanuktok. Normally giablihan ni mama. Giablihan ni mama. Pag abli ni mama, ang ilang nakita usa ka batang lalaki. Usa ka batang lalaki nga sa sumala pa sa pag-describe ni Papa, limpyo og nawong, kulot og buhok, kuluton og buhok, limpyo kay nawong, disente og sinuotan. Pero dili tong galante, kanang simpleng bata ba. Ang katingad-an nila, sigurado sila nga dili to badyaw. Kaya ang badyaw itong managpanik brown, no? Brown, dark brown, dayon bulaw og buhok. No agi sa pagsalom sa dagat. Then ang inistoryahan kong badyaw minuslim. Dayon normally dili na bata nga magsulo lang og pangayo. Naanay mama kuyog. Naanay mama kuyog. Abi ninyo mga igsuon atong taknaa ang bata ray naa. Wala say kuyog nga ginikanan, wala say mama nga kuyog. Ang bata sumala pa sa description ni mamag ni papa ang nawong danag. Hayag. Kana bang smiling nga bata. Kanang nawong sa bata bitaw nga walay problema. Karon, ako wala ko ni tan-aw ko, pero dungog na ko tanan. Nadungog na ko tanan ang tingog sa bata. Abi ninyo, ako nagsugod nagpanglimbaw, akong balahibo. Ang bata,
lami kaayo mo istorya og Binisaya. Tinaw, mura sa dakong tawo, pero bata sa tingog ba? Kana bang, ang iyang height, mga igsuon, kanang doorknob bitaw nato sa balay, kana ra siya kagamya, gamay nga bata ko is. Bata, gyud, pero ang among katingad-an, nganong maayo ka isya mo istorya Binisaya. Nga, dili sa yungit. Kana bang bata nga, believe ka sa Binisaya ko is very fluent. Dayon, si mama na siya, anong bata? Bisag ka mo siguro nga naminaw, matingalam nga nung bata. Nga nung walay kuyog mama. Kabalo mo unsay gisulti sa bata. Kadungog gyud ko kois. Di gyud ko kalimot manglimbawt. Wala ko ni tan-aw sa bata kay lagi. Klaro. Di man ako maklaro pud ang bata useless. Then gahigda ko ato maglisod pug ko bangon. Maglisod ko bangon kay lisod akong kahimtang. Duha ka buok kamot nako gisemento. So naminaw ra ko na lang nila. Sus ang bata, abi ninyo mga igsuon, niingon man na, mangayo kog tubig. Kana mga igsuon. Mangayo kog tubig. Kamo nga naminaw karon kung ipa-analyze ta mo, kung ikaw makililimos, tubig ba imong pangayoon? Ikaw kois, di ba dili? Di ba pagkaon? Di ba kwarta? Di ba sanina? Dili tubig kay dili na makabusog. Pero nga nung ang bata walay kuyog mama, ang iyang gipangayo tubig. Tubig. So si mama nanay na bati, nanay na feel ako. Nanay na nahilom gud mi ko is. Nahilom gud mi. Normally si mama basta ganit nay makalilimos, iyan ang interviewon. Iyahan ng interviewon, asa ka gapuyo, asa ka gikan, ngano nga na, bla bla bla, before niya hatagan. Pero atong higayon na, wa katingog akong mama, kay naa na di isay nabati nga lahi. Si Papa pud, wa pud sa katingog, samot nako. Mura kog nihunong akong kalibutan ato, nihunong ko ginhawa. Sus karon, si Mama, pagkabalik sa iyang buot, nangutana sa bata, nganong tubig? Nganong tubig man imong pangayoon? Nga naamantay pan, naam ko'y mahatag pagkaon. Diri ang tubag sa mga, mo ni ang tubag sa bata, mga igsuon, nakatingad-an, gyud kaayo. Giuhaw ko. Nangayo ko nilag tubig, pero wala ko nila tagai. Akong balikon, mga igsuon, ang tubag sa bata. Giuhaw ko. Nangayo ko nilag tubig, pero wala ko nila tagai. Sus didto mga igsuon, murag yung nilain gyud samot akong pamati ba kay ang nisulod dayon sa kung una-huna katubitang si Kristo nagbitay sa krus. Minuto na lang mamatay na siya. Di ba usa sa iyang gihangyo nisinggit siya, giuhaw ako. Giuhaw ako. Dayon ang mga sundalo, kay bugal-bugalon man, wala siya tagaig tubig. Kundili ang ilang bangkaw, ilang gituslok tong espongha, katong murag sponge, o gitusnob nila sa suka, dili tubig. Kay ila tong gituyo, kay bugal-bugalan nila si Kristo, ilang binuangan. So, maugyoy ni sulod sa akong huna-huna mga igsuon, pag ingon sa bata, nangayo ko nila, pero wala ko nila tagai. Kuy Ginoo. Lalay, nasakit ni tanan. Kuha na gyud katingog si mama. Ako po, nihunong gyud ko ginhawa ko. Murag yung naundang ang kalibutan kadyot ko sa kahilom. Sus mo umang gyud gisulti sa bata. Pero ang iyang pagsulti, inusinti kay ko. Kanang bata gyud kay nga. Bata gyud kayo ba? So si mama, wala nakatingog. Ni adto siya sa tubig. Nagtalikod siya sa bata, gasag-ob siya. Then, tungod sa kahilo, madungog nako. Kasi mama, na may bakante dito nga mineral water, pero wala gitungab. Kanabang muragi, baso-baso lang. Mo'y gisudlan niya, pero tungod sa kalisang ni mama, tungod po sa kahilom, nadungog yun nako nga, wa na niya masyot ang tubig. Gakurog na ang kamot ni mama, klaro kaayo ang patak sa tubig sa salog. Wa gyud niya masyot. Pasabot ato, nga, wala na si mama sa iyang buot. Wala na siya nagkurog. So, kini diri ko natandog mga igsoon kay si Papa naaman dito.
Samtang gasag-ob daw si mama, ingon pa ni papa ang bata, gatan-aw ra daw na nako ko is nga ga-smile. Gatan-aw ra nako nga ga-smile. Murabag, ingon pa ni papa, mura kag gi-scan sa bata, John. Mura ikaw mo'y tuyo sa bata. Mura kag ikaw mo'y gibisita sa bata. Kay murabag gipatrabaho lang niya imong mama para matanaw ka sa bata. Then ang pagtanaw daw sa bata ko is ga-smile ang bata. Mura ko, ug dito abi ninyo honestly ha, kay murag nilain man ako pamati karon, murag naay gihatag ang bata nako nga murag naay nausab sa kong sulod ba. Murag bag nausab sa kong sulod. Di ko kasabot. Murag nigaan akong pamati ba, pero wa pa na ako na makumpleto gyud tanan. Murag inahinay lang sa sulod ba. Nabati na ako na. Kaya ako naghangad ra magiko sa siling, naminaw ra ko sa nahitabo. Dayon nakakita man si mama og pan, gikuha niya ang pan basin dawaton sa bata. Pagtunol ni mama sa pan og sa tubig ra man gyud iyang gidawat. Wala man gyud sa midawat sa pan. Kay tubig ra gyud daw, kay giuhaw siya. So karon ang bata nilakaw, nagpasalamat. Paglakaw sa bata, turn right ang bata. Dito sa hallway. Hallway na, no? Kanang mulabay na ka sa room 11, 10, 9, 8, taman 1. Aya ka mo gawas dito. Karon, si mama kay na-shock man gyud siya. Si papa nihawa na, murag lahi niyang pamati. Nihawa na siya. Si mama nila nabilin dito, then ako. Murag wa man gyud siya kalihok. Pagka wala na sa bata silbi, pagliko na sa bata sa tuo, gidagan ni mama ang bata. Murag anong bata man? Anong walay laing kuyog? Anong tubig? Anong kami man? Di ba? Kung buto na hunaon, pwede siyang mangayo sa room 1. Pwede siyang mangayo sa room 2. Puno gud mi ko. Munang naabot gani mig 12 kay puno mi. Room 1 to 11. Gasiga ang suga dito tanan ko is naay gapuyo. Anong wala sa manuktok dito? Anong kami man nga suok pa gyud mi den musulod pa gyud kag mga tulo ka likang aya ang pirtahan. So, gidagan ni mama ang bata, nakita pa niya ang bata. Nakita pa niya. Sus karon kini, wa man masira ni mama ayo ang pirtahan. Ako na goy nabilin. Di na agoy kwarta dito sa akong uluhan para ibayad. Ni balik man nag-abli ang pirtahan. Kay gusto lagi sundan ni mama ang bata. Karon kay mga 3 seconds lang nibalik si mama para siradan ang pirtahan. Kay sundo niya ang bata. In a matter of 3 seconds, pagbalik ni mama, wala na ang bata. Nga supposed to be ang bata, naapadapit sa room 9. Duol pa gyud ba? Last niyang kita tong gidagan man to niya kadyot. Napa sa room 9. So, dapat 3 seconds lang, maabtan pa to niya room 5, room 4, 3, 2, 1. Patay ko is pagbalik ni mama. In a matter of 3 seconds, wala na ang bata. Then katong pagkakita ni mama sa bata, nilingi pa ang bata ko is katong una niyang tanaw sa bata. Nilingi ang bata, dayon ni tanaw ni mama ni Ismail. Pero wala imna ang tubig. Bit-bit lang. Gibit-bit lang ang tubig. Motong nibalik si mama magdagan para siradan ang pirtahan. Kay ako ra gyud mabilin, mahadlok siya nga kawaton ang kwarta. Di ko kasumbag. 3 seconds lang ko is pagbalik ni mama wala na ang bata. So karon nisamot sa kalisang. Ako kabalo na kasi mama na may naanan mo sa gawas. Pero ako wa na ko ni ginhawa ko is. Wa na ko ni ginhawa. Didagan ni mama ang guard. Ang dito moagi tanan sa guard ko is para ma-prove gud niya nga dili binuang. Sus karon pag ingon niya, guard. Kabantay mo bata guard bag-o lang nilabay diri guard ni gawas. Ningon ang guard, ma'am, wala. Because in the first place, bawal mi magpasulod dihag bata, ma'am. Bawal ang bata musulod diri, ma'am. Bawal na. Kaya binin mo, ma'am, dagan kay musulod, dagan magong mga lumad nga manglimos ba? Di mi musugot. Digto na lisang si mama. Ingon si papa, nagnigawas masag una, wa siya nakitang bata nga nilabay dito, kini niadto mas mama sa kapilya. Then kanang chapel, malabyan na tanan ko, iskutob sa mugawas, kanang gikan sa room 1 to 12.
wala may bata daw nilabay dito. So asa niyagi ang bata? Nawalag kalit ang bata ko. Si mama, mga pila ka taon-taon ni balik sa kwarto ni aksyon nagkurog yang tingog mura sa kahilakon. Then ako ko pagsulod ni mama, ano sa John, di ko kalimot kung piyong ko sa kong mata, mahinungi ko sa giingon ni mama John, asa John, kinsa man to? John, kinsa man to? Kinsa to? Kinsa to, John? Lain akong pamati. Dito ni dagahiday akong luha sa mata. Gaagas gina, gahangad ko sa siling mga isod, gahigda ko, nag-agas gina akong luha. Nagkalitlag agas. Ug ang nigawas akong baba ningon ko, ma, Santo Niño. Ang batang Hesus. Ma, gibisita ko sa batang Hesus. Gibisita ko Santo Niño, ma. Hilak, gahilak rigid ko. Ma, gibisita ta sa batang Hesus. Gibisita ko Santo Niño ni salamat us Ginoo, salamat sa pagbisita. Timing nga pud nimo. Nga na ako sa tuktok sa akong depresyon, walay TV. Gawnaon ako sa akong sakit. Gabasol ko sa Ginoo. Dili ko pangagho na ako sa tuktok sa akong depresyon. Imog yung gitiming nga imo kong gibisita nga naan ako sa takna nga gusto na kong surrender. Sus dito hilak di ko mga igsoon. Gay tulo gid akong luha gahangad ko. Ko ma, gibisita tas batang Hesus. Gibisita tas batang Hesus, ma. Salamat Lord. Kaingon gyud ko salamat Lord sa pagbisita. Mamahilak na. Papahilak na. Dayon pagkasunod adlaw nibisita si Bishop. Gikan sa Dipolo gibiyahe ko. Dayon ingon si ako gisaysayan si Bishop. Ako gatuog ko nga. Gatuog ko di mo tuos Bishop. Nisulay lang mig-share. Basin ba di mo tuo ba? Pag-share na ko, ginigisaysay na ko tanan, matay kinituo man si Bishop. Nituo man siya. Ingon sa Jun, ako ingnon ang mga obispo sa Cebu nga, na ako'y pare nga, na gipakitaan sa Santo Niño. Abi ninyo mga igsoon, sultian tamos tinuod ha. Sukad ato, na ako'y nabati nga kaayuhan sa akong lawas. Nawala akong depression. Nawala akong pangagho. Nigaan akong pamati. Bisag naapa ko sa akong kahimtang ha, lisod pa kaay ko. Nakabakod ko. Nakaadto mi sa biriyan sa regla. Nakapanagkot ko sa Santo Niño. Paspas kay kong naayo. Tingala ko. Nawala tanan akong kaguol, akong depression. Nakabakod ko, guys. Kabakod ko, nakapanagkot na din mi. Bisag galisod ko. Baklay na ko ng Cebu. Moadto mi atong pantalan kay musakay mig barko kay kanang vapor para moadto mi sa Tabuk ba itong sa Birhen sa Regla. Patay ko dali kay kun ayo ko uli tay mig dipulog. Then nakamisa kog June. Unang Domingo sa June atong 2017. Nakamisa din ko guys. 2 months after. 2 months after ko lang gid siya. 2 months lang. 2 months. Aniat gapaayo pa ko dili lalim kay no gisumpay pa ang buko, gisumpay pa. Pag X-ray nako ko klaro pa kay sinumpayan, wala pa masumpay. Then dito mga igsuon, mautoy akong kasinatian. Mautoy akong kasinatian sa Santo Niño. Mugmo ni akong pamalando. Mo ni akong pamalando. Siguro basin mangutana mo, Father, ngano ikaw ray gipakitaan? Ngano ikaw ray nganong sa imuha ra nagpakita? Akong tubag mga igsuon, ako na ning pamalandong ha. Ako mo'y gipakitaan kay pari ko. Tigsangyaw ko sa katawhan. Kung kamo mo'y gipakitaan, pila ra ka buok ang makadungog sa maayong balita. Pero kay ako ang gipakitaan, kampante ang Ginoo nga inigbalik na kog misa. Hundreds of people ang makadungog. O katong mga tawhana nga nakadungog, ilan na putong ipamalita. Daghan ang makadungog. Kay pare ang gipakitaan, iya gyud ning isang yaw. Unsa ako pamalandong mga igsuon? Ngano ako ang gipakitaan sa Ginoo sa Santo Niño? Kay gusto ang gusto niya nga mensahe, sa ako na ni pamalandong ko sa mga igsuon. Ang mensahe niya alang nato nga tinuod gyud di ay nga ang Ginoo naa nato. Nagauban ka nato. Kay sa panahon nga kita
naa sa atong kaguon, naa sa atong depression, ang Ginoo mangita gyud ay nagpamaagi nga ipabati niya nga ako nagauban kanimo. Wala ka mag-inusara. You are not alone. I am with you. Mauna, mga igsuon, ang ako, yung pamalandong, nga na ka simple. Nga na ka simple. Nga, dili, gyudi ay ta, pasagdan sa Ginoo. Ang Ginoo mangita, yun ay nagpamaagi, nga, ipabati niya, wala ka mag-inusara. Bisan pag, unsa na ka kabugat sa atong problema, sa atong sakit, ipabati gyud niya. Wala ka mag-inusara, ubanan ka nako. Ug mauna ang mensahe mga igsuon nga gipabati niya. Kay naabi gyud ko sa peak sa akong depression. Kasurrender na kay ko. Naan ako sa akong kasuko, sa tanan-tanan akong kasuko. Anyet gitiming gyud sa Ginoo nga. Putlo niya tong habog na kainako nga kaguol. Ug giayo ko niya. So mga isuon, kamo nga naminaw, ato po ng balunon, kay ang problema di mo ginamawala. Ako kada adlaw na ay problema. Ug ako nang gibalon, ug maunay naghatag kanako og kalahutayan. Nga, dili gyud ay tapasagdan sa Ginoo. Mangita gyud ay paagi nga ubanan ta niya. Dili kung siya, pwede pug siya, sama sa Batang Hesus, ni bisita gyud siya. Pwede po mga igsoon nga Ginoo mo mangita na sa instrumento sama sa mga tao sa atong palibot nga mo'y moatima nato in His behalf. Ing ana siya ka mapinanggaon mga igsoon. That's God. That's God. Ing ana siya ka manggiluyon nato. Ing ana siya ka mahigugmaon nato. So ato nang balunon mga igsoon. Sa imong kasinatian, Brother Dag, salamat nga imo po nang gipa ambit din kanamo ang imong testimonya, imong life experience. O ako diri speechless ko sa ganira ko kasabot sa akong gibate dire nga feel kay nako nga tinuod gyud ang imong kasinatian, bulahan jud ka nga nagpakita gyud nimo gipabate gyud ka sa gugma sa atong Ginoo pinaagi ni Santo Niño nga murag kag niabot na ka sa imong rock bottom na gyud ba nga pwede gyud ka mo surrender sa imong kinabuhi. Pero bulahan juga pada Dags.